day everyone, I'm Carla Bermudo Canisi ug naa ko dinhi sa Plaza Independencia kay kahibaw ko nga daghan ang nag-date tungod kay Valentine's Day. Ali, dili ko nyo kay magsamok-samok ta sa tong mga lovebirds. Tungod, nahigugma yung mga tao. Same rasa ayan tubag. Kay Valentine's Day, it's more on sharing, love. Dili lang kay sa couple, kay pulti sa tanan, family, nana. Ano kay para man sa kuan, dili man jud na about sa love. Tungod man sa katong massacre ni Saint Valentine's ba. Because it was Saint Valentine's and he stole something to his lovely girl and something happens. Tungod na siguro na skuan, Saint Valentine, Saint Valentine, ano ba na siya? Ikaw? Ano siya? Muna siya ibaling Valentine's is history na siya. History na siya. Kung siyang gitawag siya Valentine's Day, which is si Saint Valentine. Wow. Mama, thank you. Gibantayan ko nimo para mudak ko. Valentine's Day, ma. And that's all, guys. Kamo, nganong Valentine's Day man ang tawag sa Valentine's Day? Let us know in the comment section below and don't forget to like and share.